Miresign sa pwesto ang barangay kapitan sa Cubacub, Mandaue City ug gidawat ang iyang resignation sa mayor. Kung unsay rason sa barangay kapitan, atong sayran sa report ni Nico Sereno. Atubangan kang Mayor Jongky Uwano, giduso ni Cubacub Barangay Captain Almario Bihag ang iyang resignation. Kauban niya ang Association of Barangay Councils President Dante Borbajo. Mato ni Bihag, kinsa nagserbisyo sa iyang katapusan nga termino, nakadawat siya og tanyag nga moduma sa Disaster Risk Reduction and Management Office sa lungsod sa Minglanilla. Nasanay atong na kung ano na pasyon doon nato ba. Wala. Hopefully makashare ta nila dito o mahimutan po ang ilahan ko dito sa diaran. Gidawat hinuon sa mayor ang resignation. Kinsa mihulagway sa mga natampo ni Bihag kung disaster ug emergency response ang hisgutan. Very passionate yun siya aning sa disaster. So nalipay lang sad mi na ang taga-usag yung taga Mandaue ang gikuha gyud sa nakita sila sa iyang pagka-passionate ni iyang trabaho and very knowledgeable and experienced. Samtang matud sa Department of Interior and Local Government, kung maimplementar na, muhulip sa katungdanan ang unang konsihal nga si Barangay Councilor Alex Borbajo. Ang katapusang pwesto sa pagkakonsihal, pa-fill upan usab. Kung effective na niyang resignation, mo take out na si highest ranking fill-upan ang katapusan nga slot sa tuwan. Naay provision man sa atong local government code. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.